Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sada na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kaanginan C.O.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bueno, adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw? Biyernes, no? Pizza 29 na kini sa bulan sa unsa man tarong adlaw mahigala. Pizza 29 na kini sa bulan sa Agosto tuig 2025. Ayan, no? So, kumusta na mahigala? Nang hinaot kita, gaana kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Bino arita manghigala, kumustahon din nato, no? Ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang ato apod nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan, ng Mindanao, ilibin na gayo ng ato ang mga kaparian nga miyembro sa Diocese of Dumaguete. Of course, ang ako mga classmate, no? Si Father Obing Masyon, si Father Tonton Arnaiz, o si Padre Dami Heramis. Uy, kumusta na, no? Nang hinaot kita manghigala nga walay problema nga nasugatan, kitang tanan, ang atong mga kaparian, walay mga ubo, walay hilanat, apalaginhawa pa. Ayan. Kumusta na nga higala, no? Bino, ato di ay nga timbaya onog may muto ang ato mga lay ministers. Kumusta na mga brothers? Ang ato ang mga membro sa MBG, ang ato mga membro sa Legion of Mary, ang atong mga membro sa nagkalain-laing mga mandated organization. So, kumusta na, no? Nang hinaot kita mahigala nga wala mo'y gibating problema sa lawas. Naamagani, pero ginagmayra. Ayan. Madalara. Abi na mahigala, baguhay pa may nga natapos ang amuang parochial pilgrimage. No? Naabot may sa Tanhay, naabot po din taon may sa kining Dumaguete. Karong sunod mga higala, murag mga tudugay may ugkuan San Carlos. I don't know kung tawagan pa itong San Carlos, kung pilgrimage site ba ang San Carlos. Pero murag simura siguro. Nakanibang sa San Carlos City yun. Kaya medyo, gusto nga ito nga mga higala, medyo dool-dool na lang siguro. Naingon to akong kuan kauban. 97 kilometers ko, no? Okay na, dili na tanto. Mga laon lang, no? Layo manggid po din ng kuan ka ng San Carlos City. Nala, no? So, arita maghigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamuntuhon, Archbishop Albert Uy sa Archdiocese of Cebu, nanawagan karon, no? Sa mga kining katawhan ilabi na gayon ang ato mga opisyal sa gobyerno nga likayan gyud ang matud patentasyon sa pagpangawkaw sa panalapi sa bayan, sa panalapi sa nasod, no? Kay medyo grabe na nga issue karon kanang mga ghost projects, mga ghost employees, ug daghan pang uban, no? Muna nanawagan in town si Archbishop Albert Uy sa Archdiocese of Cebu nga medyo po din taon, maglikay-likay po din taon ta, no? Anong mga butanga. Balita mga higala gikan sa Vatican, Cardinal Luis Antonio Tagle nanawagan usab karon sa mga Filipinong Katoliko nga isalikway ang tunok sa katilingban, no? Sa ato pa ato yung isalikway ang mga nahimong sagbot o mga sagbot sa katilingban, mga tunukon nga mga sagbot, no? Apil na niya na ang korupsyon o daghan pang mga kahiwian ilibin na gayon sa panggobyerno. Maugad tumihigala mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon ug arita mga higala sa ato. Ay, salamat din mga higala, no? Okay. Nabalik na ang Channel 51. Oh, nakakita na sa nakakita na po kung balik sa akong hitsura mga higala sa TV, no? Ako yung taon ginagiampo mga higala, ang taon Ginoo, ayaw yung taon itugot, no? Abi no kuyaw dero adlaw mga higala. Tarong adlaw gisaulog nato ang The Martyrdom of Saint John the Baptist. Karon din adlaw gisaulog nato pula ka eron mga higala ang
kini kuan kay mamarong adlaw mahigala nga gisaulog nato ang kamatayon sa ato ang magbubunyag nga si San Juan Bautista, no? Matud pa si San Juan Bautista, matud pa niingon siya nga sa Mateo 3:11, ako magbunyag kaninyo pinaagi sa tubig apan aron pagpakita nga naghinulsol kamo sa inyong mga sala. Apan muanhi sunod kanako magbunyag siya pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Siya mao ang gamhanan, siya mas gamhanan pa kanako ug dili gani ko angay bisan sa pag badbad sa liston sa iyahang sandalyas. Ayan, no? Unya sa Juan kapitulo 1 bersikulo 35-37, pagkasunod adlaw didto nausab si Juan uban sa duha niya katinud-an ug sa pagkakita niya kang Hesus nga milabay, maingon siya, anaa ang sa grasya sa Dios, no? Nagbaton siya sa kaisog sa paggawas sa iyahang palibot o sa paghinulsol alang sa kaluwasan. Ano? Ang naara, no? Ang sa pagkakita niya kang Jesus, may gano'n siya, ang naara ang matud pa anak sa grasya, anak sa Dios. Ayan, no? So ingon na ni ana mahigala, no? So karong adlaw gihinumduman nato ang pagkamatay ni San Juan Bautista, the martyrdom of Saint John the Baptist. Okay. Binuari na natamang higala sa ato di ay nga timbayaon usab og manmunto ang atong mga igsuon, no? Kumusta na mo, ha? Nahinaot ko mga higala nga ana ang gyud kamong tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Okay, no? Binuari na natamang higala sa atong catechism. Of course, ang atong giopinan nga catechism kabahin sa sakramento. Matud pa diri, no? Ang ato ang topic kabahin sa sakramento. Matud pa diri nga naman nga ang sakramento importante man, mga sakramento man importante alang kanato. Kung atong i-define ang sacrament, sacrament is an invisible sign is a visible sign instituted by Christ in order to give grace. Yan, no? Visible sa ito pamakita nga timaan nga gitukod ni Kristo aron nga mapaabot niya ang daghang grasya. Yan, no? Sa ito pa pinaagi dahil sa mga sakramento, madawat na ito ang daghang grasya. So nga kagahapon, nagtunang kalabing adlaw akong gipaklaro ko ka mga sakramento ko man bunyag, konfirmasyon, Eucharist, confession, holy orders, matrimony, kasal o gingamanusab ang hilog sa masakiton, no? Itong nakalabing adlaw ako nang matud pa gipasabot ngano nga ang bunyag makahatag yung dugang grasya. Of course, ang bunyag makahatag ka nato og dugang grasya sanglit, no? Mahimok kitang lakip sa human nga kita nga nabunyagan, nahilakip kita sa katawhan nga sumusunod ni Kristo diha sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw, no? We are identified with the death and resurrection of Christ, no? Mahimok kitang sumusunod ni Kristo diha sa iyang pagkabanhaw ug sa pagkamatay. O niya natagaan kita og bag-ong kinabuhi. Number 2, nahimo kitang miyembro sa katilingbang Kristohanon. Ug ang number 3, nahimo kitang matud pa nahimo nga pinaagi sa bunyag na napapas ang atong mga sala, no? Nangapapas ang atong mga sala, nahinluan kita. No. And then gisunod dayon nato pagpasabot usab ngano man nga ang kumpirma makahatag po nato grasya. Kaya kanang kumpirma sakramento ba na. Ato pa kung sakramento gani instituted by Christ na in order to give grace. Ato pa kining kumpirmasyon aduna gyud po ni siya matud pag aduna gyud po grasya nga atong nadawat pinaagi niini.
Ayan, no? Nya usa sa mga grasya nga atong madawat pinaagi niini mao kining mga gasa sa Espiritu Santo. Mga gasa sa Espiritu Santo. Nya maghisgot kani kitag Espiritu Santo, klaro kaya na nga mga gasa sa Espiritu Santo. Number 1 is wisdom, understanding, counsel, fortitude, knowledge, piety, and fear of the Lord. Kini tanan mga bunga sa Espiritu Santo atong madawat kung kita ma-confirmahan, ma-confirm. So no nga kinahanglan mas maayo gyud alang kanato makumpirmahan kita ang madawat nato ang mga gasa sa Espiritu Santo. Sa ito mga gasa sa Espiritu Santo, wisdom, understanding, counsel, fortitude, knowledge, piety, and fear of the Lord. Unsa man ning wisdom? Mao kini maghatag kanatong kanang kasayon, mahimong sayon alang kanato, maghatag kini kanato og kanang kahibalo aron sayon kay nato ilhon ang mga moral ug spiritual guidance. Ayan, no? Number 2, understanding aron atong masabtan pag-ayo, no, grants a deeper insight to spiritual faith and God's will and scriptures. Sa ito pa sa yung kaya nato pagsabot. Yung counsel, sa yung kaya nato pag-discern. No, kung unsay maayo, kung unsay dili. Kung magkadali kaya nato makailat ba nga maayo ni siyang tambaga ato ning tagumanon. Unya, fortitude, of course, kalig-on diya sa mga kalipagsulay. Sunod, knowledge, of course, understand and share divine truth. And number, piety, childlike love, and devotion. That God as a Father, sa ato pa mailhan na ginato pa pinagi sa itong dagugugma sa Diyos. And then fear of the Lord, kahadlok sa Ginoo. Kining tanan nga mga bunga sa Espiritu Santo, grasya kini alang kanato, no? Muna nga angay natong pasalamatan kay ato maning madawat kung madawat nato ang sakramento sa kumpirma. Unyari na kita mahigala sa sakramento sa Eucharistia, no? Unya kung atong basahon sa unang sulat ni San Pablo sa taga-Korinto, Kapitulo 11, versikulo 23-26, kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa adlaw nga siya gibudhian, mikuha sa pan. Unya, may pasalamat siya sa Dios, ug gipikas-pikas niya ang pan, ug miingon, mao kini ang akong lawas nga akong nga alang kaninyo, bukhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa ug miingon kay siya si Jesus, mao kini ang kupa sa bag-ong kinabuhi sa akong bag-ong kasabutan sa akong dugo. Matag inom ninyo niini buhata sa paghandom kanako, kaysa matag kaon ninyo niining pan ug sa matag inom ninyo gikan niining kupa gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ado pa doon gitudlo gini ni sa mga nauna ka nato, most especially si San Pablo. Unya matud pa doon ay mga pangutana unsa man po yung mga grasya na to padre nga madawat kung musimba kita. Of course, number 1 is increased union with Christ. No, mas mas mahiusa pag yun kita sa Dios, dili lang kay hiusa gamay, hiusa gyud sa Dios. Number 2, maligo ng atuan matud pa mga Christian values, kay doon na may mga pagpanudlo. Unya, removal of venial sins. Ito pa kanang musimba dayta makuha ng atong mga venial sins. Dili manoon ang kuan hinoon mortal sin dili makuha og misa, pero ang venial sins pwede sa mga venial sins libak-libak, no, kawat-kawat ginagmay sa ginikanan, ingon niya na, no. And number 4, resist temptation. Sa ito pa pwedeng natong mapatigbatukan na ang tentasyon. Number 5, spiritual growth. Mas mulambo kita sa espirituhanong kahimtang. O ang number 5, maanda mga atong kalag alang sa kinabuhing walay katapusan. Ayan, no? Sa ito pa, kini mga grasya, kini akong gihisgutan mga higala, mga grasya gini, unya madawat nato ni kung atong adawato, kung atong himuon, kung atong dawaton ang mga sakramento. Kaya mamon lagi na meaning sakramento, no?
a visible sign instituted by Christ in order to give grace. Ano niya sa Roma, Kapitulo 6, versikulo 5, kay kung nahiusa kita diha sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya, kung banhaw na kita ingon nga gibanhaw siya. Sa ato pa kido namang giingon diri mahigala nga usa ka grasya nga daw to increased union with Christ, no? Sa ato pa mas mulig-on pagyod, no, ang ato ang pagkahiusa sa Dios. Unya ang pagkahiusa sa Dios matud pa sa Roma Kapitulo 6 versikulo 5, kay kung nahiusa kita kang Kristo diha sa iyahang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya diha sa pagabanhaw nga kita ingon nga gibanhaw usab. Sa Lucas, sa sulat ni San Pablo nga sa Korinto, Kapitulo 5 versikulo 17, kay bisan kinsa nga mahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat, ang daan miagi na ug ang bag-o miabot pa. Ano, sa Marcos Kapitulo 4 versikulo 11 sa 1 sa 11, na matud pa si Kristo mismo nakaresist yun siya sa mga tentasyon. Kay kuan man lagi ta usa man lagi na sa grasya nga atong pagadawaton kun ugaling makasimba kita mo na nga isip mga sumusunod ni Kristo na kanunay nagdawat sa iyahang lawas ug dugo diya sa Santos nga Misa. Ubay-ubay gyud usab ang grasya nga atong madawat human nga kita nadawat kaniya. Okay? Bino din nila sa kutob-kutob ha. Balik-balik ka na to na ugma mahigala. Okay, medyo gikapoy ko gamay. Gikapoy na ko gamay mahigala. Pero palayon lagi hapon ta. No? So ako lang hapon kini inyong ubos nga alaga, Reverend Padre, na Akademya Kab, manamilit na usab kaninyo. Manalangin ka na to ang Diyos magagawang tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.